Mix sa martial arts, mahilakip ng middle sports sa Asian Games. Malakip na nga mix sa martial arts kun MMA sa event sa labing unang higayon isip middle sports sa Asian Games nga ipahigayon sunod tuig sa Nagoya, Japan sigun sa Olympic Council of Asia kun OCA. Maglangkob ang MMA ug unom ka mga kategorya kini ubos sa contact sports kauban ang Japanese martial arts, jiu-jitsu ug ang Central Asian wrestling sport Korash. Pipaybaw sab ang OCA nga ang cricket magpabilin human sa kontrobersyal nga malakip pagbalik niini sa labing unang higayon sa 2023 COVID delay nga edisyon sa kompetisyon nga gipahigayon sa Hangzhou, China. Niini ang cricket wala sa listahan sa middle event sa 2018 nga edisyon sa kompetisyon nga gipahigayon sa Jakarta, Indonesia. Kini adunay kapin 12,000 ka mga atleta nga magtigi gikan sa 45 ka mga nasod, 40 ka sporting events sa Asian Games. Kini si Idol B sa 93.9 IFM. Di kapugan sa pagkatod sa nagunang balita, tatak IFM Balita.